Nindot kay liguan ni mga ka-idol. Oh. Kani mga ka-idol, linaw ni mga ka-idol. Ano po yung mga bata dari kaban-uban ng mga ka-idol. Oh. Grabe gid ka kuan ni. Grabe ka lawom na diha mga ka-idol na. Mura linaw na diha mga ka-idol, linaw na siya. Oh. Amo ni liguanan nila ni mga ka-idol nga mga bataan na. Wala sila mga ligo ron kay wala tugti siyang papa. Amo ni view diri mga ka-idol ha. Diri sa kuan. Boundary Mialim to Carmen. O kana mga ka-idol Carmen na. Kaning linaw diri ni sa may Mialim to. Mialim dito kani may diri ang Carmen. Balik kani mga ka-idol kana boundary na siya mga ka-idol kana boundary na. Mo ni boundary sa Carmen ug Mialim ana ka-idol. Oh. Na mga ka-idol na murag dili na sila paliguon sa iyang papa mga ka-idol. Murag sapa na sila. Mao na itong kauban na mga ka-idol si Boy Sniper ug suba. Grabe na siya mo sniper mga ka-idol. Relaxing na siya mga ka-idol ug pana lang. Diba nindot kayo mga ka-idol. Nindot kayo iligo-ligo karong panahon na mga ka-idol kay grabe sobra kainit gyud. Alam kayo itampisaw gyud. Amo ning karon tampisaw tag suba. Adalang pamana ba. Kani mo gutong pamana pa siguro makakuha ta. Pero na may kuha mga idol lara mura kuha ni siya kabuok. Unom pa. Ulaw na dia mga idol. Lisod gani kung lakaw ni mga idol mo nang amping-amping buta mga idol kay basin magmatuslo atong cellphone ni suba. Sayang ko atong cellphone matuslo mga idol no. Amo ning pikas kamot gihawid. Ang pikas pod gihawid sa kuha. Amo na mga ka-idol ha. Tanawan nyo ang linaw diri mga ka-idol. Grabe ka nice kay liguan mga ka-idol. Okay mga ka-idol, God bless always.